Good day, sir. Good day, everyone. I am Christine Rose Algulido, and I will be the one to continue the report of Bianca. The challenges of the global cities. So, number 10 is the public health challenges. Recent global health crises have highlighted the importance of public health infrastructure and crisis management in a global cities, or WHO or WHO 2021. By addressing these challenges requires the holistic approach involving the cooperation of the governments and the urban planners to create sustainable and resilient global cities. So, recent years, global health crises such as the COVID-19 pandemics, outbreaks of infectious diseases, or the monkeypox or the dengue, increasing mental health issues have highlighted the critical importance of a strong and responsive public health infrastructure, especially the global cities. Kinahanglan gid nga holistic ang pamaagi like cooperation sa government, private sectors, and mga organization sa communities o mga urban planners. Ang pag-uhay nga krisis sa panglawas sa tibuok kalibutan sama sa pandemya sa COVID-19 nagpasabot kung unsa ka importante ang lig-on nga struktura sa pampublikong panglawas ug epektibong pagdumala sa mga krisis ilabi na sa mga global nga syudad or WHO or 2021. Aron matakbaw ang mga hagit sa panglawas, kinahanglan ang holistikong pamamaagi nga naglakip sa kooperasyon sa gobyerno, pribadong sektor, o mga organisasyon sa kalibutan or katilingban ug mga urban planner pinaagi sa panagiusa mahimo nato matukod ang malungtaron inclusive ug lig-on nga mga syudad nga andam motubag sa umaabot ang mga krisis sa panglawas. The challenge lies not only in responding the immediate health threats but also in building a resilient public health system that can prevent, detect, and manage future crises includes developing well-funded hospitals and healthcare facilities, ensuring access to clean water, sanitation, and nutritious food, promoting health, education, and preventive care, and strengthening disease surveillance and emergency response system. So these are the examples of the public health challenges in the global cities. So number first, COVID-19 in the New York City. So at the start of the COVID-19 pandemic, New York City became the epicenter in the United States due to the shortage of the hospital beds, testing center, and personal protective equipment or PPE. The city struggles during the early stage of the pandemic. Ang city sad kay nag-struggle during the early stage of pandemic tungod kay kulang sila sa mga testing beds, kulang pod sila sa mga gamit o sa ilang mga equipment palangdaan kulang na sila maong naglisod jud ang New York. The second one is the dengue outbreak in the Metro Manila. Every year, Metro Manila experiences the dengue outbreaks due to the poor sanitation, dirty surroundings, and urban congestions. Despite the city's modernization, many communities still lack access to clean water and proper healthcare services. So, sa kada tuig ang Metro Manila gyud kay makasinati og mga dengue outbreaks tungod sa kakulang sa ilang sanitation o kanang hugaw bitaw ilang palibot. Global cities characterized by their vibrant economic activities, innovation, and cultural dynamism are enabled engines of globalization. Yet beneath the glittering facades of the urban centers, a stark reality persists. The globalization process often exacerbates socio-economic disparities, leaving behind marginalized population and perpetuating urban poverty. Ang mga global nga syudad nga nailan sa ilang aktibong kalihukan sa ekonomiya, kabag-uhan ug madasigon na kultura maog yun ang hinungdan sa globalisasyon. But loyo sa ilang mga nindot nga storya o sa katinaw nga realidad ang nagpabilin gihapon. Ang proseso sa globalisasyon kasagaran makapalala sa diferensya sa sosyo-ekonomiya nga nagpabilin sa mga marginalized ka population o nagpadayon sa kapobrehon ang mga syudad or city. The global city and the poor. Global cities like New York, London, Tokyo, and Manila
are hubs of economic activity, cultural exchange and innovation and education. They attract people from all over the world with promises of better jobs, quality education, and modern lifestyle. However, the benefits of globalization are not evenly distributed. In many global cities, the divide between the wealthy and the poor is becoming increasingly stark. As cities become more integrated into the global economy, inequalities intensifies, wealthy elites and multinational corporations thrive, while informal workers and low-income groups struggles. Real estate development and gentrification often push out of long-time residents from affordable housing areas. Access to quality healthcare, education, and social services remains limited for the urban poor. Ang mga syudad sama sa New York, London, Tokyo ug Manila nailhan na nilang kalambuan sa ekonomiya, kultura ug edukasyon. Daghang tawo ang mosulod sa syudad tungod kay daghang oportunidad. Apan dili patas ang pag-apod-apod sa mga kayuhan sa globalisasyon. Mas mudato ang mga dato o korporasyon samtang ang mga kabus sama sa mga migrant, informal workers o mga nagpuyo sa slum areas magpabiling nag-anto sa kapobrehon. Walay siguradong trabaho ug kulang sa serbisyo publiko. Tungod ani, kinahanglan og inclusive nga mga policy ang government pag-abot kayang panimalay, patas nga serbisyo sa kahimsog ug edukasyon ug oportunidad sa trabaho. Ang global nga syudad dili lang unta simbolo sa kalambuan, kundi modelo usab sa hustisya ug dignidad para sa tanan. So, these are the examples of the global cities and urban poverty. Number 1, slum areas in Mumbai, India. Despite Mumbai being one of the wealthiest and most globally connected cities in India, there are many urban poor communities living in slums without proper access to clean water and electricity and toilets. Number 2, gentrification in San Francisco. Due to the beach boom, housing prices in San Francisco have significantly increased. Low-income families were forced to move to distant areas because they could no longer afford the rent. Mga slum areas sa Mumbai, India. Bisan pa man nga ang Mumbai usa ka pinakadato o pinakakonektadong syudad sa India, daghang urban poor communities ang nagpuyo sa mga slum nga walay husto nga akses sa limpyo nga tubig, kuryente ug kasilyas. So number 2, gentrification sa San Francisco. Tungod sa pag-uswag sa teknolohiya or tech boom, misaka pag-ayo ang mga presyo sa mga balay sa San Francisco. Ang mga low-income families napugos og pagbalhin sa layo nga lugar kay dili na nila kaya bayaran ang abang sa ilang balay or ilang kapuy-an. So, urban life is often seen as full of opportunities, but not everyone benefits from it. Many people in cities continue to live in poverty because of poor housing conditions, lack of access to health care, and limited educational opportunities. This situation has become worse over time, with disadvantaged communities becoming more and more marginalized. So, daghang oportunidad ang kinabuhi sa syudad. Apan dili tanan makapahimulos niini. Daghang residente sa syudad nagpabilin nga kabus tungod sa dili maayong kahimtang sa panimalay, kagkulang sa serbisyo sa panglawas ug limitadong edukasyon ug nagpasamot sa ilang pagka-marginalize sa karugayan sa panahon. Root causes of urban poverty. Several factors contribute to urban poverty within global cities. Gentrification driven by the rising real estate prices often displaces low-income residents from their neighborhoods. Lack of affordable housing and stagnant wages further exacerbate the problem. Discrimination, educational disparities, and the limited access to social services create barriers to economic mobility and social inclusions for disadvantaged urban population.
So, the main causes of urban poverty are interconnected. So, number one, gentrification of rising housing cost. Wealthy residents drive up property prices, forcing low-income families to relocate. Number two, lack of affordable housing and low wages or high living costs of stagnant wages prevent families from improving their lives. Number three, discrimination and educational inequality. Marginalized groups face limited job opportunities and poor education. Number four, limited social services, inadequate healthcare, education, and government support keep communities trapped in poverty. Number five, globalization and informal labor. Economic growth creates unstable, low paying informal jobs with no security or career advancement. So number one, gentrification and rising housing cost. Ang pagbalhin sa mga dunahan sa mga kabos nga lugar nagpasaka sa presyo sa yuta ug abang. Hinungdan nga napugos ang mga kabos nga mobalhin sa layo. Like mobalhin na lang sila sa mas makasave sila nga makaya ra pud nila bayaran. Number two, lack of affordable housing and low wages. Ang taas nga gasto sa pagpuyo ug mubo nga sweldo naglisod sa mga pamilya sa pagpaayo sa ilang kinabuhi. Number three, discrimination and educational inequality. Ang mga marginalized nga mga grupo walay daghang oportunidad sa trabaho tungod sa diskriminasyon ug dili kalidad ang education nila. So sa number 4, limited social services. Ang kulang sa healthcare, education ug tabang sa gobyerno napabilin nga sa mga komunidad nga nakulong sa kapobrehon. Sa number 5, globalization and informal labor. Bisan pa nga ang mga globalisasyon nakahatag og kalambuan sa ekonomiya, daghan sa mga trabaho ang informal. Mubo ang sweldo, walay seguridad ug walay oportunidad sa pag-asenso. So, the brand line is an imaginary geographical line that divides the world into the global north and the global south. The global north refers to rich, industrialized countries, mostly in the northern hemisphere, that enjoy advancement technology, strong economics, and stable political systems. On the other hand, the global south includes developing nations, mostly in the southern hemisphere, which face poverty, low income, and structural economic problems. So, ang brand line o sa kaimahinasyong linya or imaginary line nga nagbahin sa kalibutan ngadto sa global north ug ang global south. Ang global north mao ang mga adunahang nasod like a rich country nga nakasagaran nga naa sa amihanang bahin sa kalibutan. Silang kusgan og ekonomiya. Adunahan, lig-on ang politika ug abante sa teknolohiya. Samtang ang Global South, mao ang mga kabus ug nagpalambo pa ang mga nasod nga naa sa habagatan, nga nag-atubang sa mga kakulangan sa kwarta, kalambuan ug uban pang estruktural nga problema. Even the global cities, which are often seen as centers of wealth, technology, and global trade, poverty and inequality remain serious problems. Many people in these cities still experience low income, lack of access to education and healthcare, and limited opportunities for economic advancement. However, global cities can also be part of the solution by creating inclusive policies, encouraging innovation, and empowering local communities. Cities can help to reduce urban poverty and make development more equal and sustainable. Like sa kanina, bisan pa og ang global cities ilado nga sentro sa kalambuan o global nga negosyo, daghan gihapon ang kabus nga nagpuyo niini. Daghan ang walay igong access sa education, healthcare, ug oportunidad sa trabaho. Apan, adunay gihapon kini potensyal nga mahimong solusyon sa kalisod kung adunay inclusive nga mga policy, innovation, ug tabang sa mga komunidad. Pinaagi niini mahimong patas ang walungtaron ug kalambuan sa mga dakbayan or sa komunidad.
So that ends in our report about the global cities.